Subay sa sunod-sunod nga LGU Satellite Office visit, malampusong nahatod ang nagkalain-laing serbisyo publiko ngadto sa katawhan karong tibuok bulan sa Setyembre 2025. Kini nga inisyatibo ilalom sa liderato ni Mayor John T. Raymond Jr. nga personal nga mitambong og nagpaabot sa iyang padayong suporta og inisyatibo sa paghatod sa serbisyo publiko sa matag barangay. Gani ang maong pagbisita giduyugan sa tanang frontline department sa LGU Bayawan aron mahimong paspas og direktang mahatod ang mga serbisyo, mahimong mapaligon ang koneksyon sa gobyerno ngadto sa katawhan ug mahatag ang episyenteng tabang ngadto sa lokal nga paginahanglanon. Matud pa sa mga residente, gawa sa makadaginot sila sa oras o gasto kay dili na kinahanglan motungha pa sa City Hall alang sa ilang mga transaksyon o dokumento, personal usab nilang mapaambit ang ilang mga problema ug sugyot. Sa laing bahin, padayong gipalapdan karong bulana ang pagpangapadapod og mga hayop ilalom sa livestock dispersal program ngadto sa mga benepisyaryo nga nagikan sa nagkalain-laing barangay sa Dakbayan. Gani mainitong gidawat sa mga kwalipikadong benepisyaryo ang mga hayop. Di nilang responsibilidad nga amumahon og padaghanon kini aron sa umalabot ang mga anak sa maong hayop mao ibalik sa syudad aron mapadayon ang programa ug mapahimuslan usab sa uban pang mga pamilyang Bayawanon. Ang livestock dispersal program sa syudad sa Bayawan usa lamang sa daghan pang mga programa ilalom sa liderato ni Mayor Raymond nga padayong nagtabang sa mga pamilyang Bayawanon aron paghatag og dugang income ug parte sa food security sa Dakbayan. Gikan sa Media Bureau, kini si John May Bagaan, Ibayaw Bayawan, kita ang Bayawan.